Dagan kay bungang sili, mga violet. Bata pa lang kayo. Bunga mga idol, for this vlog, mga idol, ang watag gulay din sa itong palibot. Ate mga gulay-gulay din mga idol. Mga idol, atong pang waon maglauoy taron, lauoy. Wala tayo kung sa'yo na-address palibot nga itong makuha. Pakita na ko sa inyo idol, atong mga gulay na itong kuhaunon. Sila idol, natin mga alagbati. Alagbati. Natay sili daghan ri idol oh, ato harbison idol. Dib, kuha ko sila nanog sili dib. Tali dib. Sumangka. Kuha sili. Sili? Kuyog si BJ. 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 Tanaw ba? BJ. Inahay mama ko ni. Ito na yung pang harbison idol, kaya daghan na kay hinog. Nagpula-pula ang mga sili. Sili na siya nga violet idol, pero mahinog, pula gyapon siya. Sili ayo kumuta, halang na. Ako ray magkuha kay halang. Ayaw, ako ray magkuha. Sili. Daghan kayo ang hinog. Oh. Itong harbison. Gigi. Daghan kayo hinog. Ligo ka ba? Ha? Ligo ka ani. Ay ko na kay halang na. Mahalangan gud imong itlog. Uy, wala na impil. Iyo ra, ay ko na. Aw. Puno na ang isa ka baso. Na daghan kayo, daghan pa kay bunga. Ako nang dalon ugma sa trabahoan mga idol kay ulit kay sili kung makauban ito sa trabahoan. Daghan kay bungang sili, mga violet. O napoy luya. Luya, kuha tag luya gamay mga idol. Itong ilamas. Idol luya. Itong ilamas atong lauoy niya, maglauoy ta. Napoy kulikot. Kulikot. Apoy mga gabi diri idol ang gamay at tinanong mga gabi. Apoy karlang. Apoy unod itong karlang. Di pa makuhaan ng karlang. Dili na diri na li. Manan tag bunga sa kalbasa diri mga idol. Kuha tag kalbasa bunga. Sa idol na isa diri babaw nasa lubi. Bata pa lang kayo. Bunga sa kalbasa. Ano ning kotay na daay? Dapat diri idol og bunga. Ngita tag dako-dako. Dara. Napagyod. Alanganin pagyapon ng kadakon. Sa mga idol. Ala oh. Mangita patag, napay lain dako-dako. Dala. Inay pwede na ni. Kami na ni anira kadakon nga idol di kayo guwang kay makaon pampanit. Tara pag idol oh, unahan. Napay isa. Takan, Ay sa nakuha kinirang isa. Kutsilyo ka. Itong kutsilyon. Ikaw na ayaw lagi.
Kutsilyo ra. Napa dyan diri idol oh, napay bunga. Dara. Dagag bunga ang kuan karon. Kalabasa. Katulo ni nga bunga. Katulo kanay kaupat. Be. Ang dala. Yeah! Atong gulayon ron. Ay, kaupat na bunga. Itaptag na rin lain bunga. Apay gamay idol. Tara. Kalima. Nita pa ta diri sing napay lain dako. Tara oh. Tara, ikaunom. Wala na. Ay, mga kalbasa idol, dagag bunga. Mao na itong gulay karon mga idol. Atay kalbasa, itong luya. Atay kining alagbati, ampalaya, o munggos. Mao na ito ang gulay nga lutuon karon. Backyard lang ni nato nga mga one idol. Kuha diri ra ni sa balay, palibot na tanom-tanom. Wala pa. Prepare na mga idol ang ato ang gulay, ang alagbati, talia o kalabasa. Wala ko panititanan mga idol kay lami na siya pag yana lang nga pagkapanit. Og daraan sili idol. Mo na special sa tanan, dalo na tug sa trabahoan. See you next vlog mga idol. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pagsuporta sa kanunay. Og shout out sa tanang mga nagsuporta ug sa mga new subscriber. Until next vlog mga idol, see you next vlog.